Numeros 21. Sa pagkadungog sa Kanaanhong hari sa Arad nga nagpuyo sa Negeb, nga nagpadulong ang mga Israelita agi sa dalan sa Atarim, nakig-away siya kanila og nakabihag siya pipila ka Israelita. Og nanaad ang mga Israelita sa Ginoo og miingon sila, kung itugyan mo kanamo kining mga tawhana, laglagon gayud namo sa hingpit ang ilang mga syudad, ingon nga halad nganha kanimo. Gipatalinghugan sa Ginoo ang Israel og nabuntog nila ang mga Kanaanhon og gilaglag nila ang mga tawo ug ang ilang mga syudad. Tungod niini kadtong dapita ginganlag Horma. Gikan sa bukid sa Hor, misubay sila sa dalan padulong sa dagat sa Akaba aron dili sila makalata sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Miingon sila, nganong gidalaman ninyo kami gikan sa Ehipto nganhi niining kami ngawan? Inyo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala. Og gipamaak ang mga tawo og daghang mga tawo sa Israel ang nangamatay. Ug ang katawhanan nuol kang Moises umiingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan sa Ginoo si Moises, paghimog larawan sa bitin nga bronze ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang paakag bitin dili mamatay kun makatan-aw niini. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga bronze og gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakan og bitin mutan-aw sa bitin nga bronze, dili siya mamatay. Unya ang katawhan sa Israel nang lakaw na usab og nagkampo didto sa Obot. Unya mibiya sila sa Obot og nagkampo sa mga nangaguba sa Abarim sa kamingawan nga atbang sa Moab, dapit sa silangan. Gikan didto nang lakaw sila og nagkampo sa walog sa Zered. O gikan didto nangadto sila sa Suba sa Arnon nga didto sa kamingawan nga nahimutang sa utlanan sa yuta sa mga Amorihanon. Busa giingon diha sa kasaysayan sa mga gubat sa Ginoo, ang lungsod sa Waheb sa Sufa ug ang mga walog sa Suba sa Arnon ug ang bakilid sa mga walog nga miabot sa nahimutangan sa Ar o ngadto sa utlanan sa Moab. O gikan didto nagpadayon sila pagpanglakaw ngadto sa Beer. Diin didto ang atabay nga gisgutan sa Ginoo kang Moises sa pag-ingon niya, tiguma ang katawhan og hatagan ko sila tubig. Unya giawit sa Israel kining alawiton. Halad tubod o atabay og awitan kanamo. Ang atabay nga gikalot sa mga prinsipe og sa mga kadagkuan sa katawhan, pinaagi sa ilang sitro og mga sungkod. Gikan sa kamingawan, may paingon sila sa Matana, o gikan sa Matana ngadto sa Nahaliel, o gikan sa Nahaliel ngadto sa Bamot. Gikan sa Bamot, may paingon sila sa walog nga nahimutang sa yuta sa Moab duol sa tumoy sa bukid sa Pisga nga nagdungaw sa deserto. Unya, gipadad-an sa Israel og mga sulugoon si Sihon nga hari
sa mga Amorihanon o giingnan nila siya. Paagia kami sa imong yuta. Dili kami motipas ngadto sa mga umao parasan o mainom kami sa tubig sa mga tabay. Anha ra gyud kami moagi sa dalan sa hari hangtod makagawas kami sa imong yuta. Apan wala motugot si Sihon nga mulatas ang Israel sa iyang yuta. Iya hinuong gitigom ang tanan niyang mga tawo o misulong siya sa Israel dito sa kamingawan. O dito sa Jahas, gikasangka niya ang mga Israel. O gipatay siya sa katawhan sa Israel, pinagi sa espada, o giilog sa Israel ang iyang yuta gikan sa Arnon ngadto sa Habok hangtod sa yuta sa mga Amorihanon nga ang utlanan mao ang Jazer. Giilog sa Israel ang tanang syudad sa mga Amorihanon, lakip ang Hesbon ug ang tanang balangay niini ug didto na sila mamuyo. Ang Hesbon mao ang syudad ni Sihon, ang hari sa mga Amorihanon nga nakig-away sa hari sa Moab kaniadto ug giilog niya ang tanang yuta sa hari sa Moab hangtod sa Arnon. Busa ang mga magbabalak miingon, ari kamo sa Hesbon, patinduga kini ninyo pag-usab, pabaruga ang syudad ni Sihon. Kay may kalayo nga migula gikan sa Hesbon, mga kalayo gikan sa syudad ni Sihon. Gisunog nini ang Ar sa Moab ug ang mga bukid sa Arnon. Alaot ka Moab, malaglag kamo, katawhan nga nagsimba kang kamos. Gihimo niyang nagtago-tago ang iyang mga anak nga lalaki ug ang iyang mga anak nga babaye gibihag sa haring Amorihanon nga si Sihon. Busa nahanaw ang ilang kaliwat. Gikan sa Hesbon hangtod sa Dibon, gilaglag usab ang Nopa, hangtod nga ang Medeba gilamoy usab sa kalayo. Niining pagiha, ang Israel mipuyo sa yuta sa mga Amorihanon, ug nagpadalag mga espiya si Moises ngadto sa Jazer. Giilog niya la ang mga lungsod niini o gikuhaan nila sa katiguyunan ang mga Amorihanon didto. Unya, miliko sila o mitungas paingon sa Basan. Unya, si Og nga hari sa Basan misulong kanila kinuyugan sa tanan niyang mga tawo aron sa pagpakig-away didto sa Edrei. Apan ang Ginoo miingon kang Moises, ayaw kahadlo kaniya, kay gitugyan ko siya kanimo, ingon man ang iyang mga tawo ug ang iyang yuta. Buhata kaniya ang gihimo mo kang Sihon. Busa, kipatay nila siya ug ang iyang mga anak, ug ang tanan niyang katawhan, ug gipanag-iya nila ang iyang yuta.